Gipaniguro sa tigpamaba sa Cebu City Jail nga si Jail Officer Trey Blanche Alinio nga aduna ray igong tubig nga magamit ang persons deprived of liberty kon PDL sa pasilidad niining pagsulod na sa panahon sa ting-init. Kini ang giklaro ni Alinio nunot niining nasinating nagkagrabing kainit sa panahon matag adlaw. Kahimduman nga sa milabayng mga katuigan ang mga jail facility sa Sugbo ang pipila sa ilabihang apektado sa pagnihit sa tubig panahon sa ting-init. Matod ni Alinio nga bisan kun wa pa sila linya sa tubig sa pakaron sa bilangguan, aduna sila reservoir haduol sa pasilidad nga iya sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR nga mo ilang gikuhaan og tubig nga magamit sa kapin 5,000 ka mga PDL sulod sa pasilidad. Dugang ni Alinio nga ang tubig nga ilang makuha sa reservoir igo na nga magamit sa mga PDL sa ilang pagluto, paglaba o pagpangaligo matag adlaw. Bisan pa man niini nang hinaot gihapon si Alinio nga unta matagaan og paagi sa lokal nga gamhanan sa dakbayan sa Sugbo o sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD ang pagkonektar niya og linya sa tubig sa pasilidad. Nasayran nga ang Cebu City Jail nahimutang sa sakaon nga bahin sa Barangay Kalunasan nga mo'y naghatag og kalisod sa MCWD pagkonektar og linya sa naasoing pasilidad. Pundo dito kung na mga activities sa ato ang welfare and development, they have to be involved para sa dili lang sila ma-stock dito sa ilang lugar, no? And kanang mutindog-tindog sad ta, mulakaw-lakaw o ginagmay sa atong selda para dili lang ta perming na adto sa sud kay mas humid gid siya kung magpundo lang sad sila. Samtang giangko ni Alinio nga dakong hagit karon kanila ang pagsud sa panahon sa ting-init sa kahimtang sa mga PDL sa ilang tagstagsa ka mga silda. Kini gumikan sa hilabihan kadaghan sa mga PDL nga kasamtangan karong anaa sa pasilidad. Ang naasoing pasilidad alang launta sa 2,000 ka mga PDL. Apan sa pagkaron moabot na sa dulan 6,000 ka mga PDL ang kasamtangang anaa sa pasilidad. Usa sa paagi nga ilang nahunaunaan mo ang pag-awhag sa mga PDL sa paggawas-gawas sa ilang silda aron makapahangin o pag-apil sa mga nagkadiyang welfare and development activity aron dili kanunay nga magpundo sa ilang tagstagsa ka mga silda. Pinaagi niini malikayan ang posible niyang grabing kainit sod sa ilang mga silda. Ila usab gipaniguro nga makaligo og kausaso sa kaadlaw ang mga PDL hilabi na niining panahon sa ting-init. Which is very essential kay mukaon man gid sila 3 times a day. So kinahanglan to sila providean og sakto nga pagkaon. So kinahanglan natay tubig ngayon sakto nga maka-prepare no sa atong pagkaon, and at the same time ang ilang pagkaligo no ug ang paglaba sa ilang mga kaning sinina. So these are basic gid sir, and ang pag-flush sa ilang CR. So ang tubig is wa gyud tay source nga directly kanang gripo bitaw nga makasaka ngadto. Sa pakaron wa pay natalang sakit sa pasilidad resulta sa grabing kainit sa panahon. Wala sab sila kaso sa COVID-19. Kini si Greggy Magdaro alang sa My TV Cebu.